Mapilyor na pud tarong krapinga. Anadir utang na pud. Ayaw ka, bala ka pa. Ginuuray mo provide ba na? Ya jud ko believe sa imo ha ba. Renz, salamat kayo ha. Daray gulay pa oh. Kaunsa, gutom ra na. Pabot-an na pod para makakwarta. Be! Matusuko ko ma. Sige be, basig baga na kayo sagbot dito. Pag-amping ha. Oh, mag-amping oy. Lisod po dog dili. Makakita palang kaglain. Matur ko. Bang, asa ka? Ay, mato pasakan. Ara, Tawa na good ko pang. ngano man? Patsiyot ko. Amping pa. I love you. Cute aja ay. Sige kay. Udto na kayo, ato na ko. Luta na oy. Wa naman tayo ulan-ulan ane. Lah, luuyan ni mo pa oy. Nagkamot man ka. Init kaayo. Ay, Diyos ko. Ay. Uy, Renz. Nama lagi ka. Ah, imuha na lang ning sudan. Luoy man ka. Ihatag na lang na ako ni Simuha. May na lang, makabawi ko. Pa, magtarong jud og eskwela para di na ka magtrabaho sa basakan. Lord, salamat nakapapa kog buutan. Ihato na nako ni. Pa, ay pagyaw-yaw pa. Sa may di magyaw-yaw ani Renz. Mapilyor na pud tarong krapinga. Anadir utang na pud. Ayaw ka, bala ka pa. Ginuuray mo provide ba na? Tama bitaw Renz no. Dapat di ko magbagulbol no. Pinao may Ginoo mo tabang sa tuwa no. Oo gani pa no. Ayaw pagsapot-sapot. Salig lang. Renz, ya jud ko believe sa imo ha ba. Renz, salamat kayo ha. Imo akong gitambagan. Dapat di jud ko masuko. Dapat relax lang gyud ta ba no. Ginoo ra gyud mo provide sa tanan. Pariya karon pa. Papakay paniud to no. Daray gulay pa oh. Kaunsa, gutom ra na. Na. Nganong nagpalit pa man ka gulay Renz? Wala na kay gibalo nimo. Wala na tong pang-recess nga gihatag na ko si mo ha. Ayaw ka bala ka pa. Importante, makakaon ka. Nya, nagkaon na de ka. Nagkaon ako pa. Yatagan kong ma'am. Sa maliserensoy, gibiyaan man ko. Ay, niadto di ka papa. Pabot-an na pod para makakwarta. Muli na ko eh. Be. Udra pa oh. Salamat kay na ka. Oh, unya pa. Magtira ko pa. Sige, kay basig malit na ka. Udto na kayo, gi hatod ra jud nimo ning gulay. Sige, agtira ko pang. Salamat. Renz, ay kog atika. Kabalo ko. Wala pa jud kay kaon, wa pa kay pang recess. Imong gipalit imong kwarta. Ngatik ra ka. Nga gihatagan ka ni ma'am, pero wala. Tawgon ti ka be. Napa mo koy nabilin diri 50. Hatag na ko ni Simuha. Renz! Alay sa ragod! Pa! Zaman pa! Zaman pa! Ay nakog baka ki Renz. Kabalo ko. Wala jud ka nagkaon, wala pug ka nagreses. Imuha na ning 50. Salamat eh pa. Per. Kana? Agtira ko pang. Sige. Kisa ko be. Go. Yes! Imbis gulay, karni na!